lang boy, swimming. Sa taas, dapat yung po sa taas. Unso daw, oh. Dito tali, taas eh. Kuya, bata ha? Unya na, unya. Lalo ba na di aklo eh. Dito Guys! Mag-peace ka muna, Jeren. Hey. Bumungit! Bingit! Ay! Lalo, si Jeren dala! Dade. Ay. Happy ka? Wow! Shush! Ay. Pugnaw ba ko nagwan? Magandang gawan ba? Pugnaw. Ligo ka pa? Kinananap kaya dito? Utang na dahil na, tingam, tagundang na. Wag dyan, wag dyan. Malalim dyan, malalim. Malalim dyan, may kukudan dyan. Yan ang patabi. 1, 2, 3. Ano na to? Ampot ano? Lain na, luyan. Sige daw. Sige daw. Tama ka siya ba? Aba. Sige daw. 1, 2, 3. Ay, Rosalaya. Sige, tugma naman na. Tugma mo, pulos tubig kaya eh. Oh. Slide ng Sigaboy. Slide kita na, guys. Slide kita na dito. Sige, sige, sige. Una mo si Chloe. Sunod na yun si... Dapat pa dito. Tama sa eh. Huwag kang pakialam. Wala akong buhok. Oy! Oy! Daddy! Sino? Sige na mulag. Dako ang buto eh. Dako ang buto eh. Daddy, sama daddy! Isa pa. Papalas na. Tingin. Last na. Awag ko na. Last na. Ayaw mo? Ha? Ay, sasama kita dito, no? Ayaw mo? Ha? Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo! Jeren sa pod. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.